mayang buntag kanatong tanan. Pitsa 25 sa Disyembre 2020. Panhinaot ko nga maayo ra kita palawas ni tuiga. Panitak na sa kabuntagon atong pagaisgutan ang rason kung ngano ang matagusan nagsilibrar karong panahon na. In John chapter 1 verse 1 ngadto sa 14 nagaisgot mahitungod sa katumanan sa pulong sa mga propeta. Verse 1 nag-igot, sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. Ug ang Dios ang pulong. Kini siya sinugdan uban sa Dios. Ug ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Og niadtong nangahimo na walay bisan usa nga nahimo ka dili pinaagi kaniya. Diha kaniya ang kinabuhi ug ang imong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. Ug ang kahayag nagdan-ag sa taliwala sa kalibutan. Ug ang kangitngitan wala makabuntog kaniya. Dayon usa ka tawo nga ginganlan si Juan nga pinadalagi kan sa Dios. Siya mianhi sa pagsaksi pagmatuod mahitungod sa kahayag aron ang tanan motuo pinaagi kaniya. Kini siya dili mao ang kahayag. Hininua siya mianhi aron sa pahimatuod mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag nga nagaiwag sa matag usa ka tawo. Kini nasingabot sa kalibutan ug siya dinhi sa kalibutan ug ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya. Ngani ang kalibutan wala makaila kaniya. Siya nahiabot diha sa iyang kaugalingon. Ngani ang iyang mga tao wala mudawat kaniya. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkamahimong mga anak sa Dios. Kanila nga nga tao dili gumikan sa dugo ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki, kundi sa Dios. Og ang pulong nahimong tao. Og ubad kanamo nipuyo siya nga puno sa grasya og sa kamatuoran og among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagdawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Ginong Diyos nga labing gamanan, salamat Ginoo. Nitak na sa kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat Ginoo sa imong pagkamaykugmao. Lord, sa magkausa. Pasaylo kami sa mga pulong. Pasaylo kami sa ipanan. Pasaylo kami sa pagbati. Lihok tinanawa. Pasaylo kami o Diyos. Ama, nitak na iska ang tapon ang imong pulong Ginoo. Nga amoy butyag nitak na dili sa mong kaugalingon kundi gikan kanimo. Lihok gikini
sa kinsang kapamati dalagay ko Diyos. So atong nahisgutan ganina kay igsunan nganong daghan ga celebrar karong panahon. No? Siguro kung wala pa'y trahedyang nahitabo sa ato nga panahon karon, buwan pa lang sa September gasaba-saba na o ma-feel na nato nga naghingabot na ang Pasko, ang Christmas naghingabot na apan tungod sa kakulian sa ato kapanahonan murang dili nato ma-feel ang Pasko. Ganoman tungod kay naanda nato na sa buwan pa lang sa September hantod maabot sa bulan sa Disyembre aduna na mabati na do Christmas song, aduna na to mabati nga nagpaila nga haduol na ang celebration sa pagkatao ni Kristo Jesus. Apan sa Biblia walay nakabutang nga bulan o pitsa sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Apan mabasa nato sa Biblia nga si Jesus tao mao na nga nagselebrar kita sa pagkatao ni Jesus. Pwede nga sa matag adlaw iselebrar nato ang pagkatao ni Ginoong Hesus. Nga naman tungod kay ang pagkatao ni Ginoong Hesus dako kayo og impact sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Apan ang Biblia nag-isgo sa history mahitungod sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Uso wala pa matao si Jesus gitagna na daan nga adunay usa ka bata nga manluluwas. Sa panahon mga kaigsunan ni Jose, sa diyang si Jose gibaligya ngadto sa Ehipto. Apan miabot ang panahon adunay kagutom sa usa ka tuig, umaabot pa sa 5 ka tuig. Apan sa pangitabo ni Jose nga anak ni Jacob adunay katuyuan ang Dios. No? Nga naman tungod kay adunay panghitabo nga kagutom sa panahon nila sa panahon dito dapita. Apan sa diha nga dito si Jose mga kaigsunan, no, ang history tungod sa pagbati niya isip igsoon Benjamin, mga kaigsunan niya, sa 12 ka anak niya po. Ipadala niya ang iyang mga kaigsunan dito sa Ehipto. So, dako kayo ang nindot kayo ang plano sa Ginoo. Bisan lisod ang kahimtang ni Jose. Nabaligya siya
baligya siya dito. Ang tanan adunay rason. Tanang panghitabo sa atong kinabuhi, adunay rason ang Ginoo. Dili nga tungod kay aduna kita sa kalisod karon ingon ta nga mura na ta puspusan, mura na ta pabugatan mayo. Apan atong hinungdanan nga ang tanang panghitabo sa atong kinabuhi, ang Dios adunay rason. No, sa dihang dito sila nagmabungahon sa Ehipto. Sa miabot nga panahon nga si Jose namatay. Adunay paraon nga miabot. Nga bisan gani kanang nga paraon nga miabot sa Ehipto, wala kang ila kay Jose. Apan adunay nakita si paraon nga tungod sa kadaghan, tungod sa nagmabungahon ang mga anak niya ko, doon na siya plano nga skopo niya ang mga katawhan. So dito nagsugod mga kaigsuonan ang pagkabilanggo sa mga Ehiptohanon, pagkabilanggo sa kaliwatan ni Jacob dito sa Ehipto. Dito sila nabilanggo sa mga 430 years na bilanggo sila sa Ehipto. So, labing kabuga ang kahimtang sa mga Ehiptohanon, sa mga Israelita, no? Labing kabugat ang ilang nasinati, no? Ita nga bilanggo gyud, no? Bilanggo gyud. Kung bilanggo ka, magkakaon pa ka. Apan sa ilang nga sitwasyon, dili ka lihok nga gawas nun, dili free will nilang kahimta. Apan nakita sa Ginoo ang mga pag-ampo sa mga Israelita, no? Tungod kay ang Dios nagsaad sa iyang mga ginikanan si Abraham, agsaad nga si Abraham panalangin. Apan ang saad sa Ginoo wala balia ug iya kining gituban, no? Iya kaning gituban bana ang Dios iyang gipadala una si Moises. So si Moises gipadala sa Dios aron sa pagkuha sa mga Israelita gikan sa Ehipto o dalhon ngadto sa Canaan. So ato imagine nga 430 years silang nabilanggo, no? Kampo silang manluluwas. Unang nga gipadala si Moises. So sa lain na po napunta mga kaigsuonan, nabilanggo na sila sa Babylonia. Mikabat usab og 70 ka tuig. So ngana ang kahimtang sa mga Israelita kaniadto. So maabot panahon, no? Abot ang panahon, ang short, ang laktod nga pagkaistorya. Ito'y summarize, no? The last book o Malakay. Ang Diyos wala na mag-point og hari. Wala na mag-point. Adunay gitawag nga 400 years of silence, no? Walay hari, wala gi-point ang hari. So nga nga pamaagi mga kaigsuonan, ang Dios nagsaad ngadto ni Abraham, ni Jacob, ug Isaac nga panalanginan sa Ginoo. Tungod kay nagsaad ang Dios, iya kaning gituman, no? Paliwala sa mga pag-antos sa mga Israelites kaniadtong panahon. Taliwala sa kalisod sa mga Israelite kaniadtong panahon. Ito man sa Ginoo
ang ilang mga pagampo. No? So sa atong nabasa kanina, sa John chapter 1, verse 1 ngadto sa 14. Nga na guys, go. Sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang Dios pulong. So tinungdaman nga sa diha nga ang Dios nagsaad ngadto sa mga Israelite. Ang Dios nagsaad ngadto sa mga ngadto kang Abraham kang Isaac kang Jacob. Ug ang Dios sa nagsaad nagsulti ngadto sa mga propeta panahon ni Isaiah adunay bata nga mataw ug magluwas sa tanan. Tinungdaman nga kana pamulong kana sa Dios. Apan ang Dios wala niya balia ang iyang mga pulong. Giya kining gituman. So mao ni mga kaigsoon, pinaagi sa mga pulong sa Ginoo, ang Dios naghatag og katumanan ug mipuyo. No, mipuyo. Verse 1 nagingon, sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang Dios pulong kini siya. Sa sinugdan uban sa Dios ug ang tanang butang nahimo pinaagi kaniya ug mipuyo. Word nga mipuyo. Ug nahimong katumanan. The last verse sa atong teksto nga gibasa, verse 14 nga nag-ingon, ug ang pulong nahimong tao ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug kamatuoran sa among kita ang iyang himaya ingon nga pagkadawaton butang ug bugtong anak gikan sa ama. Ug nahimong katumanan ang saad sa Ginoo, ang saad sa Dios. Ug nahimong tao ug mipuyo sa ato tagsa-tagsa kinabuhi so niadtong midawat. So ing ana ang kaayo sa Ginoo ngadto sa mga Israelita nga nagkinhanglan sila og manluluwas. Tinungdaman first ipadala si Moises. Ikuha sila gikan sa ito o gidala sila. Dalon sila sa Kanaan. Apan sa spiritual, si Kristo Jesus mo'y nagluwas kanatong tanan. Sama kita nga gikan sa Ehipto, nga gidala kita ngadto sa Kanaan. Adunay duha ka butang atong pag-iskutan. Una, ngano si Jesus ang pagkatao sa kalibutan. Ang rason nganong napagkatao si Jesus sa kalibutan tungod sa dakong gugma niya alang kanatong tanan. Kaduha, tungod sa sala sa tao. So adunay duha ka rason. Tungod sa dakong gugma sa Dios alang kanatong tanan, iyang gihatag iyang bugtong anak nga si Jesus, no? Iyang gihatag iyang bugtong anak nga si Jesus
aron sa pagluwas kanaton tanan. Sa John 3:16 nagaingon, kay gigugma gayod sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Iyang gihatag iyang bugtong anak aron ang tanan magabaton sa kinabuhi walay katapusan. Ni adtong moto, ni adtong misalig kaniya, no. Kinahanglan ang usa ka tawo motuo misalig kang Ginoong Hesus aron kita makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Ang ikaduha, mga kaigsuonan, nganong nagpakatao si Ginoong Hesus tungod sa aton mga sala. Ang Roma 3 versikulo 23 nagaingon, sanglit nakasala man ang tanan o nakabsan sa imaya sa Dios. No. Ning kalibutan na natulson, walay taong natarong. Unsa man atong kalidad sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, unsa may posisyon nato sa kalibutan. Guwapo ka man, usa pa guwapa ka man, modelo ka man, ikaw may tagiya ning syudad, ikaw may so ilado ba ka apan atubangan sa Ginoo, atubangan sa Ginoo, hugaw kita atubangan sa Ginoo, trapo kita atubangan sa Dios, trapo kita, makasasala kita atubangan sa Dios. So ang Roma 3:23, nakasala ang tanan. So the word na tanan, so, usa may color nimo, puti, itom, pula, apan atubangan sa Ginoo, makasasala. Apan unsaon man paghulit sa sala, unsaon man paghulit nato sa Dios nga ang sala mo nakaputol nato sa Dios. So ang paghulit, mga kaigsunan, mao ang pagdawat ng Kristo Jesus, mo ang pagkinabuhi ni Kristo Jesus aron maglangkob kita ngadto sa Dios Amahan. Mo nang gipadala niya iyang bugtong anak nga si Jesus aron sa kinsa nga moto sali dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhi walay katapusan. So kung ang usa ka tawo nga dili motuo o mosalig kang Ginoong Hesus 100% na dili kayod siya kabaton sa kinabuhi walay katapusan nga gisaad sa Dios, alam ka natong tanan, alam ka natin nga ang challenge mga kaigsuonan, ang challenge mao nga di kinahanglan dawaton sa Kristo Jesus, di kinahanglan tagaan at pili ang pagkatao ng Kristo Jesus na nagpakatao siya sa kanila. Dili na katagag mili ang tradisyon sa atong kapanahon.
atong hatagan dili ang pagkatao ni Kristo Jesus. Anong natao siya? So ang tinuod nga natao si Kristo Jesus, mao nga natao siya sa iyang kinabuhi. Natao siya sa iyang kasing-kasing. O nagpuyo, di pa puyo niya sa kasing-kasing. O nagkinabuhi na subay sa kabugot sa Diyos. So buo nang kinahanglan nato mga kaigsunan na dawato sa Kristo Jesus. Pwede kayo magsilibirta ang daw Pasko, ano nga, itong kadako natong kalipay na si Jesus na tao. Tungod sa iya pagkatao, hilit na kita nalaglag na pamagutan, hindi na kamatulog sa kinabuhi. Siya nagkanuktok sa atong pagsatang-sagas. Siya nagahulat na kita buduot. Apan ayaw pagahiyaan ng kasing-kasing. Sa diha nga nakadungog ka ninyo ito mga kaigsunan. Ayaw pagahiyaan ng kasing-kasing. Dawata si Kristo Jesus itong maluluwas papun Asya sa inyong kasing-kasing pagkinabuhi subay sa kabugot sa Diyos Anahan ay Asya sa inyong kasing-kasing dahil bili sa inyong pagkatao Kristo Jesus. Pagkatao siya alang kami, pagkatao siya alang kami, magpakatao siya alang kami. Itong hinamduman sa mga pulo, isang isa ang ikaw, kung saan man ang inyong pulo para sa kinsa ka nawato niya si Kristo Jesus. Pinawato niya siya isip na maluwas ang pagkatang pagkatunod ng anak sa Diyos. So, dili tanan mga tao na pala si Diyos. Sanglit na kasalanan kita para ilayo kita sa Diyos. Sanglit na ilayo kita apan di na kita giisip nga anak sa Ginoo. Apan sa diha nga dawaton nato siya pag-usapan sa atong kinabuhi. Hatagan kita katong pinahimo mga anak sa Dios. Sa nintak na isa ka untago dawata si Kristo Jesus sa imong kinabuhi. Huwag papuyo siya sa imong kinabuhi. Ayaw sayangi ang panahon na nakadungog ka sa buhay. Ayaw sayangi ang panahon na nakadungog pa ang inyong nalaman. Naraman, mabot ang panahon na dili nakadungog ang inyong nalaman. Mabot ang panahon na dili na madawat ang magalong normal. Dungog kaya ang kinabuhi sa tao dili matag na usa hanggang ba ikaw kadawata ang pulong sa hanggang ba ikaw napapulong sa Kristo Jesus sa so mag-ampok na Ginoo Diyos na lang. Salamat Ginoo sa inyo. Ang rason din ang nanong kapitao ang kalimutan araw paglawas ka naman mahal
pagkampo ako pagkampo galing Diyos mayaw kami kalimut Diyos sa mga trabaho Lord sa kinsa may nakatulong sa mga tulong pagkampo dito na magapuyo ka sa iyo karo na Diyos salamat din sa dako ni mong higma salamat din sa dako ni pag-iugma bisan kami din mo hindi kami angayan apan imo kami himong angayan tungo sa mahal kami sa kabuntag kamutahan sa mga gusto sa pagsitas magapulit ang pagsitas sa para mabati mo Lord, salamat sa inyo. Salamat sa inyong promise. Ika niya ang kahapon sa akong nihakaw. Og nahimong katumanan ang imong promise. Lord, salamat ino. Pasidunggan ka ni tamas kabuntago. Salamatan ka. Sa pangalan ni Kristo Jesus na aming Diyos ang malalawas.